bukid. At kami bukid sa Danao. Hello. Oh. Guys, nice yun. Arkada. Ay, mabay ko sa mga siloy. Jesus. Allah. Uy. Laik sur. Uy. Laya pa yun eh. Mga kapoy na. Sangat na eh. Suyop tayo pa, suyop. Uy, buat laspaga. Malagi. Sabi David. Apa naga? Maabot na bitaw, watay na inay. Sabi natin, kamaisa. Wah, mau kita kamaisa lagi.
Scam man eh. Ala. Oh, dito. Yara. Mana? Namay kakak dah. Kakak dia. Welcome to Kamaisan. Uy, paggaling, uy! Daro eh, dar. Hi. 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 Ang clips na to ni kalakiha. Lubong, Rodol. Lubong, Dol. Ay, salamat. Kapot yun eh. Kapok ka na, no? Tawad mo na. Sila pa sila dito, bro. Kapaway. James, may tubig sila dito. Kapaway. Along mamuguna-una. Mo lagi, yun sa nagpag-na. Ataka, dami ang background ito, Roy. Mamba tayo, balik. Arde, karon, may lumba, balik. Hindi, nagpanumpra na ito. So, gayo? Ikaw. Dah! Bro, ayos testa.
partida. Bike ba? Pili. Mura gapon. Naguli na ito maguyog na punta. Guys, nami diri ron sa Mount Mago. Piti na yung puti ah. Sik. Puti. Pwede makita. Nagfag, nagmayo. Abi ninyo. Bagyo rin na nga ni. Nangaris Danao sad. Lo. Pwede makita. Mura dagat ang ubos na. No? Yuso eh. Kawan nun eh. Ano ni? Mga kauban, tas babaw. Umala ni mo uwan. Kapoy na gud. Huwag tang kapoy oy. So, ganahan nga mag-camp diri. Pwede ra mo diri. Dito na ha na, yung campsite. Dito. Layuan na. Para mag-tent. O kuan. Kanang pwede hamak, duyan. Basik. Dutag background naman sige murang kag nanas langit. Hallelujah! Hallelujah! Hindi na makita sig. Wag tang na sila sig, di na maklaro do babaw. Dugdug lagi ni. Iskot. Baha na ni.